Karong nagkaduol na ang Mother's Day, nag-abiso na daan ang mga mamaligyaay sa Zamboanga City nga posibleng musaka ang presyo sa mga bulak nga sagad ginarigalo sa mong okasyon. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Karon pa lang, naghuna-huna na kining pipila ka mga estudyante sa Zamboanga City nga regaluhan og bulak ang ilang mga inahan sa Mother's Day sa Domingo, Mayo 12. Rose. Symbolize siya og love. Tulips, sir. Kasi kato nakakita siya sa tulips na like na yun siya na lindot daw ang tulips. Gusto daw niya makareceive ingaton. Dinis sa mga flower shop sa San Jose Road sa Zamboanga City, nangandam na mga mamaligyaay sa pagdagsa sa mga mamalitay og bulak. Apan karon pa lang, nagabiso na sila nga posibleng mosaka ang presyo sa bulak, ilabi na ang rose. Sa karon mapalit pa sa 400 hangtod 1,600 pesos ang matag bouquet sa rose. Apan, posible kining mosaka og 100 pesos depende sa supply nga mga bot. Pero kung Mother's Day na, masaka jud na. Depende na siguro sir kung pila na ang price mo abot sa amo ang supplier. Nagmenos sab matud pa ang mga nangabot nga supply sa bulak gikan sa mga supplier sa Manila, Bukidnon ug Cagayan kay posibleng naapektuhan sa El Nino. Usahay gamay lang daot ang bulak mo abot sa amo Affected jud me. Hinuon doon na may alternative nga pwedeng pangregalo gawas sa fresh flowers. Sama sa money bouquet, plastic flower bouquet ug chocolate bouquet na mapalit gikan sa 400 pesos ngadto sa 1,000 pesos. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao.